Asa ka ito'y duyog sa ano? Pasko, no? Ayapit na December ba? Masko ta na ko, wala ko yung kwarta. Wala ko yung pang December ani, wala ko yung pampalit paputo. Pagkang kan ba, we wish you a Merry Christmas. The Happy New Year. O ba na? Testing nga na to. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Pati aja na ning kuan gitarahan eh. Di man kabalo. Kung nigarilyo tani magutang karon. Sige na, binlan mo sa kabog sigarilyo. Absuka na ko eh. Pasang palis sigarilyo rin. Huwag kong kurta. Sam itong mangita na eh. Gitar-gitara ito. Sigarilyo pa gahit. Adir rin. Kaon ba eh. Pachika ko part na, busugan ako part eh. Ha? Bagogay kong gaon gani, kung makichika sa tuwa. Gina part, bisan usa lang ka if you part. Dili lagi na may mo lagi kay bago kong kaon ba giluod pugo. Nya, imo ning kaon, wa na kaya kuha mo na. Isa lang ka bukang sigarilyo ginako ako, gitipid-tipid kay kato pa ning aging simana akong sigarilyo. Check pa ka sa kuha. Sige na part. Sugay mo dito part. Layo kay tindahan kawan kini ra jud. Ang sigarilyo ka makicheck ka sa kuha. Ikaw part. Pangita lang dito ko. Ay lang ani kay bago kong kaon. Kahit kay kabuang nga ka. Behe. Check. Uy! Uy! Uy shit, tumutada. Kuha man ang sigarilyo na kuha ni. Bago kong kaon, iyak ng kuhaan nun. Kuha na ba to? Gahi pa man to sa kuha day. Asa na to? Bakit ano na ko like? Kulatahon na ko ba? Punogon to na ko. Ano na ko ron? Itatagpaitir diribi. Sa aking sabong. Magadaog ta. Natay pagkuhan ni. Pangpalit na itong kuhan. Sulog. Nita na itong fighter. May nawa din. May fighter din. May fighter. Uy! Nalagi si part da. Nagyaw-yaw lagi na si Rosa. Nadaot din siya si Gragby. Part! Ano mga part? Problema na ko. Ako si Kiryo, asa? Asa ko si Kiryo? Motoray. Ngano nahunong niya kalit. Wa na mo andar. Kundi kini si mo andar. Ako ray dagan na ni ron. Kita ni ako service ay. Kita na ni siguro ni Agi. Hoy. Asa naman sa dakita ni ng dagan. Oh, dagdagan man ko mangod ganong ni siya. Oh, ngano mo ka dong? Kahangat mo ka. Ano siya? Ginawa sa kuya. Oh, ginawa sa dia. Batay ka di ka mo ginawa. Ya, may gisulti ni part 2. O katong part iso kayo? Oh, Nya nga naman. islag no kay kag ilong. Unsa? Is mo kog ilong? Ang mataas mo jud kay ka. Ya, usap pasad. Murag no kag unggoy. Mabati kay kag nangnaw. Ah, ihati ra. Isog jud na siya. Tilaw jud na siya SpongeBob kula ron. Asa man siya ron? Na dito riya.
Nagitar-gitar ba? Murag bagabaw. Sige, sige. Ako tutuon. Tinaw lagi na siya ron. Daplin niya. Hawa, hawa. Daplin. Lago Ano yun, ka. Hawa. Ay, sige, kuhan ko. Ara. Ayo, ara ka niya. Ara ka niya. Bilay ka. Matang. Na dito ya. Nara dito. Oh. Gago. Aray na kuya. Sa Papa de. Inungdan sa sigarilyo, yan ako gikulata nun. Sa iyang pagsumbag. Sinilas na akong nadagit nun. Akol ko ni ulit sinilas, oh, dadpon. Utsa kahit kahinta nga to. Tanawon to na to sila, babe. Patay na rin. Oo, kasi usong talagot ako. Kawat pa dyan sa nilas ako. Mahaka na eh. Ano mo ka? Puro anong kag sumbi? Lagi kulata, lagi kong part, lagi tungkol sa sigarilyo. Mo ba? Asa man siya ro? Luuya ni mo. Puro anong kag sumbi. Dako ag black eye ni mo eh. Saan? Asa man siya dapit? Tuwar to, kalingkod. Sakit ako black eye. Tungkol ko ng sigarilyo niya. Ha? Daplin na. Daplin. Gahi siya. Mas gahi na. Kuwig the part! Na. Kuwig the part! Ayaw na pagkuyog. Ara ka. Makuwasan na yung black eye. Ara ka. Lungo! Ikaw din na ba? Nga naman ka ba? Kulata, lagi ko papart lagi. Tungkol sa iyang sigarilyo. Ha? Salamat kayo. Imo giluwas akong naong. Ha? Giluwas na mo ako naong. Yan namang giluwas. Kung tinukuha yung sigarilyo. Ika rin nagkuha sa sigarilyo ni Papa Day. Ako nagkulata. Kritis kita. Salamat kayo. Aris ako. Kita pa mura pagkamao. Karoon ka lang. Iuli lang ganit sa ilas ha. Pag di ko mablik aya sa pikas. Iuli na lang ganit. Hoy! Buwang ka! Unsa ingon mo nako? Ha? Batik og naw? Lipis lat og ilong nya lit ka lang unggoy? Ha? Anong lakot-lakot mo ka na ko? Usa pod, kinsa pa nag-istorya si mo na batik kag naong. Kandiya siya dire be. Ang nag-istorya si mo kaya ako nang kulatahon. Di lagi na importante kung kinsay gasulti lagi. Ang importante, ang mahalaga. Ikaw ang nagsulti nga pislat kog ilong. Unya taas og height. Ha? Unggoy pa gyud. A few moments later. Kini din nag-istorya si mo daya. Buwang kay ka na.